sa kabanwa nga may bersyon nga nanaring sari. Ang isang nagsugod, siyang naglupok ang bulgan sa kanlaon. May isa kadako nga manok ang nakita nga nagwa sa iya nga baba. Mga tao nagsinggit sa kakulban. Ilagi nihimutaran kag nakita nila ang magdayday sa dako nga manok sa nadagat nga parte. Kag naman ay nga may lugar ilang naging pahiglan. Sugod sa doon. Ilang lugar kinatawag nga hinigaran. Habang siya sa kabersyon, pagtuusang hinigaran, nabutang sa kaswan. Tungod sa mga braille na magilala sa mga tao ang Kristyanismo. Kag dito nagsugod ang ilang tampat na matuong. Hinali, ganlusog sa mga morong gawing nga palwa sa hinigaran. Napulusang tulbang katawhan, napulong malibog sa kanunulman. Aba, may gamay na siya ang nagbalon. Babay nga may labang nga buhok, kag madahong nga namo ang nakapauntat sa paglusog sa mga buhok. Nagsunod ang dako nga palamang utan. Sino siya? Nahibalaan niyo bala? Maria Magdalena, hindi na kamo magkakulba, kundi magsinan niya mga limay kag maghinugyaw sa bugay sa proteksyon kag masanag nga palaabot.